Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Jisa! Jisa! Huwag siya ng kwarto. Jisa! Oh! Jisa! Jisa! Anong yung nagibuhat? Naglasas kasi mong pulso! Jisa! Jisa! May magbagmulakaw ka na? Dugo! Kinala mo na siya ng ospital! Jisa! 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 Anong imo manigibuhat? Jisa! Yes! Kaya ba? Magkanaog sab ko para malingaw sa ko gamay. Sige, padayon. Sige. Waiter. 1 round scotch. Ako. Jisa, panigamot! Ayaw biyayin mong anak! Tama mo! Tabangan niya ako, pasyente! Ay naman si Jisa, sir. Ito na. Gitabag na siya sa mga doktor. Wa ba mo makontak si Alex? Dili makontak ang iyang cellphone. Anong ibuhat ba niya ni Jisa? Anong naglaslas ba siya siyang pulso? Tumudas ka bukat sa problema. Maluoy ka, sir. Iuli na lang kang Jisa ang iyang anak. Kay maura na makapugong sa pagbuhat niyang daotan. Ha? Lahi nga pagkainahan si Jessa. Nampot. Nganong ingon siya anak nga magmahal sa iyang anak. Nga... Ngaon sa lang. Uwa. Doktor? Kami, Dok. Kinahanglan og dugo ang pasyente. Type A positive. Ikinahanglan garo dayo. Ako, Dok. Type A positive ko. Pwede ba ko muhatag? Oh, okay. Sunod ako. Dok. Nanginay. Ayaw paghunong pagkontak ni Alex. Kontakin sir. siya. Oo. Kinala maluwas ka, Jessa. Maluwas ka. Sige. Usa ka round pa sa dili pa ko mapauli. Okay? Tuod. Manawag kong Jessa. Uy, gi-off man din ako akong cellphone. Ako ning iyon. Ako siyang balitaan nga nakadaog ko dili sa kasino. Di may nanawag. Si Jessa man eh. Hello, Jessa? Alex! Salamat ka na kontak na yutak ka. Ma? Usay na itabo. Nganong nagila ka? Si Jessa ni akaron sa ospital. Usa? Hay na siyang ospital ah! Nganong gidama ni Mama din sa ospital si Jessa. Doon na ko sa emergency room. Toros Mama. Naghilak siya. Ma! Nausa ba si Jessa ha? Naasya sa sodong gitabang sa mga doktor. Daghang dugo nga nawa niya. Usa? Apan, nga naman? Usa, nagdugo siya?
Naglaslas siya siyang pulso, Alex. Unsa? Kisa may mitama ni mugdaan niya din sa ospital, ma? Si Sir Andrew. Si Andrew? O ganong siya may midaan ni Jessa din, ma? Hain man siya, ha? Naasa son, gikuhaan siyang dugo para iabono kang Jessa. Unsa? Malagsama sila dugo? Oo, positive si Jessa. Mauusap si Andrew. Magpasalamatan ni Andrew nga kalit siyang miabot sa bay. Aron tabangon si Jessa. Ha? Naibaw siyang daan sa may tabo ni Jessa? Oo, Alex. Ambot ko nga nung nahibaw siya. Oh, klaro na lang kayo nga nagkontak kayo sila ba? Dong, kung unsa may imong gibati diha, pugni lang intaw na kay gitabang pa intaw si Jessa, dong. Ay, kabala ka ba? Pagkapugong ko. Adtoon ko na si Jessa o si Andrew. Kuhaan ni kag dugo para ni Jessa. Oh, Alex. Ugmay ka niya ka na. Nahibaw ko sa nahitabo niya tungkol kay nanawag siya kang Carla. Ug nagsulting mapahuway na siya. Hubog kayo. Ug klaro kayo kasi magtiyaw nga maghikog siya. Maong gitawagan ka. Pero dili ka makontak. Bitawag ko sa inyo, way mo tubag. Bilang ka sa dayang imong ugangan. Nagdugan mig abot sa inyo. Ug maya manabdan si Jessa nga. Naglunang si Andugo. Alex, bantayanan kay imong asawa. Kay depressed kay siya. Kung naluoy ka kang Jessa, iuli namo si JR. Unsa? Mau ka na, Andrew. Dili kini maong hustong lugar. O gustong panahon. Nga magsulti tabahin ni JR. Human ako sa obligasyon din eh. Ikaw na bahala kang Jessa. Nalipong ko na. Sir, salamat! Niyanagkit ka, sir! Uy, sir! Kumusta naman si Jessa, sir? Uy, hala, kaluspad ko ni mo, sir! Muling ko doon ako, Carla. Sige, sir. Lingkod, sir. Lingkod, sir. Naglaslas ang pulso si Jessa. Ay! Ay, kangilong ko na ng buhat! Uy, hala, nagkahimo na si Jessa? Hubog kasi ako naabtan. Ug naglunang na siyang dugo. Hala, hala no. Hala, kaluoy, sad. Na, sir, tungkol na ni GR, sir. Ganahan man gud siya nga makuha ang iyang anak. Unya, sir, sumay huna-huna ni mo ini. Kung dili pati man ni Alex yung asawa. Ako kuhaon si Jessa gikan niya. Unsa? Uy, ngano ko taong ka na may niabot sa imong huna, sir. Tungod kay di na ako mahimong iuli kang Alex si JR. Carla. Tungod ba sa 3 ka milyon nga imong gilukat sa bata, Sir Andrew? Oh. Ug labor sa tanan. Dili mayong pagkaamahan si Alex. Uy, nganong nakasulti man ka, anak, sir? Sa may higala. Maong nakailaki ko niya. Pero, sir, wa tingali ba na nga musugot na kuhaon og laing lalaki ang iyang asawa, sir? Kunawong siya kwarta. Mahimong iyang ibaligyan ako hangtod ang iyang asawa. Unsa? Sige, mapawayan ako, Carla. Dagan kayong dugo nga ako nga naabuno kang Jessa. Uy, ikaw pagay nakaapunog dugo ni Jesus, sir? Managsama mong dugo? Gituyo sa kayo na. Armaluwas siya. Sige, Uy, hala.
Alag sa unsam ni Sir Ando kung mutapang da. Sobra gitingali na sila kasuod ng Sir Alex, ang bana ni Jessa. Pero, hala, uy, nganong ganahan mo sab siyang palit ni Jessa? Aw, palit na ba? Palit na ba na? Aw, unsa ba, uy? Aw, kasabot, kasabot. Alay na unsa naman ni Sir Andrew, uy. Naman siya mga desisyon nga mga imposible. Jessa. Jessa. Ayaw na tugaw si Jessa, ma. Magsultiw na ta. Ha? Sunod ako sa Chaffin. Nurse, ikaw o bahala ni Jessa, ha? Ay nagbiyae day kay makahuna-huna na sa punya dagdautan. At tuon ko una ang iyang bana. Dong Alex, unsa man ang gusto mong pakigsultihan ako, dong ha? Magsabot tandaan, ma. Kung unsay atong isulti ni Jessa, kung makamat mo na siya buot. Oh, sige dong. Unsa man na. Pero sa dili pa, ma. Istoryahin yun ako kung unsay gyud na itabo. Ngano si Andrew ang nakaluwas kan Jessa o nakadadi ni sa ospital? Ay, kuandong. Sa akong pag-abot, gikasugat naman to nako siya sa gate nga nagdakan kay dunay daotang nahitabo ni Jessa. Maora na. Unya, iyang gipangita si Jessa og iya ning nakit-an sa kwarto. Ug mauna to, dali na ni namong gidadi ni sa ospital. Gusto gid iyang gisulti. Ngano kag nahibaw man siya sa nahitabo ni Jessa dong, no? Tungod ni Carla, ang uyab ni Emilio. Higala sila ni Jessa. Ug mauni ang gikontak ni Jessa. Unya, nganong si Andrew man ang miabot dong? Buti pa sa butana nga si Carla ug si Andrew suod sab. Kay na magtrabaho si Carla sa M&J sa patusan ni Andrew. Ay, mao ba? Unya, unsa man ang atong sabutan dong, ha? Di man, ima. Kung makamat mo nagbuot si Jessa, ayaw siya sultihi nga si Andrew ang midani sa ospital. Ug mo'y miabono siyang duko. Oh. Ako ang miluwas ni Jessa. Ha? Wa si Andrew sa isina, ma. Nakasabot ka? Dili si Andrew ang miluwas ni Jessa. Kana ang ibutang sa imong huna-huna. O, dong. O, sige, sige. Dili si Andrew ang miluwas ni Jessa. Kumusta na ka, love? Alex, Nausama ka. Nga nung naglaslas mo kasi mong pulso, ha? May gani kay naabtan pataka nga naligosip ko galing ang dugo. ikaw ang nagdaan ako din sa ospital. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!